Bisan pa man sa nasinating pandemya, nakatala gihapon ang Department of Education sa mas taas nga enrollees karong tuigang tingtungha itandi niya itong miaging tuig. Ano yung report? Suma ni Dr. Cristito Ico, ang Assistant Regional Director sa DepEd 7, nga nagmalampuson ang school opening apan doon naghapoy na sinati nga problema ang mga magtutudlo. Usa nini ang internet connectivity nga vital kaayo sa pag-umol sa kinaadman sa matinunan nining panahon nga gipatuman ang blended learning. Hinoon gipangitaan na kini pamagi sa DepEd nga mapalambo ang koneksyon sa internet. DepEd is continuously providing us gadgets. In fact, there are batches of tablets and computers that will be delivered soon. No? Samtang ipahibaw sa DepEd nga misaka og 3% ang enrollees karon nga milabaw pagani silang target karong tuiga. Sa gipresentar nga data sa mga ahensya, miabot na sa 2,102,999 ang naka-enroll karong tuiga nga tingtungha. Posibleng madugangan pa kini kay hangtod pa sa Setyembre 30 ang enrollment. Usa sa mga factor nga ilang gitan-aw sa pagtaas sa enrollment mao ang pagbalhin sa matinunan gikan sa pribadong tunghaan. They find it difficult to secure or even provide the necessary gadgets to their kids that which will be used by their kids during online learning with the private schools. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.